Patok natong mga bisdak ang lamiang Utan, Bisaya sa maniining baligya sa usa ka karinderya sa may barangay Punta Prinsesa ning Dakbayan sa Sugbo. Apan nganong gilinyahan man gayud kini sa kadaghanan. Kini atong sayran pinaagi ni ining report. Matag alas 4 sa hapon, mangandam na si Arlene subing-subing aron magluto sa iyang specialty nga mao ang iyang Utan, Bisaya. Dungan niyang giandam o gihiwa-hiwa ang iyang mga preskong utanon o ang iyang dakong kaldero. O kung mubukal na ang tubig sa gitak-an nga kaldero, iya dayong ilunod ang gabi, kalabasa o padayong pabukalan. Gisunod ang okra o sikwa o dayon gibutang ang daghang kamunggay. Mas overloaded sa utanon kay gibutang usab ang 6 ka kilo nga dahon sa alugbati. Og aron mas mulami, gibutangan pa og subak og dayon gitimplahan. Ingon niini og ordinaryo lang ang paghimo, apan matag alas 6 sa hapon gilinyahan na kini sa kadaghanan. Gani bisan ang mga nangaging nagmotor o kaha di sakyanan mohapit gayon aron matilawan ang iyang Utan, Bisaya. Lami ra yung utan. Ganahan mi palit sa iyang utan. Mora, barato po. Matud ni Arlene, ang kapresko sa mga utanon ang hinungdan nganong lami kaayo ang iyang Utan, Bisaya. Ang mga tao ba mahibong mangod sila kung unsay gitapukan diri mo nang mamalit sad sila mo nang nagkadaghan na ni akong luto. Kay maluoy makuan man sa gugan maikugugan ang dikada sila ba. Uban ni Lian Singkulan o Cleofer Lumayag, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.